Gan king perkit problema magod kaya ngiyang sleeve nani tama kung kanina akong pailisan di gyapon mo dugay mo leaking gyapon siya mo na assembly ako gipailis. Okay, one clutch master assembly. O ang brand ani kay kuno Musahi, baka naman Musahi. Okay, ato tao ni update mo niya pag okay na. Nah, tao ni fitting kay lisod kita tao sa lalom niya ba. Na ay lalom fit kay diri. Nah, tao diri. Basta to na dali ra kay ni. Yang dingan dayon, ayos dayon. Sa wakas, tao dito siya. Ano pressure. Gahe ni pedal. Okay na ni. Okay. Salamat sa pagsalig, sir. Kira. O, kuha na. Eh, magawas si swerte sa likod, no? Tripurto. Eh, lamat, sir, lamat. Eh, dito. Lamat. Lamat sa pagsalig, sir. Okay na.